gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Ireneo, obispo ug martir. Mga gitawag nato silang mga fathers sa simbahan. Nataw ni siya mga 130 AD, nya namatay sa ni siya mga 200 AD, so mga 70 years old. Nya dako kay siya nahatag sa atong simbahan nga pagpalig-on sa atong pagtuo, labi na gyud sa iyang pagpaningkamot nga magkahiusa ang mga magtutuo ug ang katawhan hangtod nga iya giningi pakamatyan ang pagbarog sa paghigugma o pagpakighiusa apil nas mga kaaway. Uban kaniya atong iampo nga mahunong naunta ning mga kagubot sa mga nasod, labi na ning gubat, o ang katawhan magkahiusa dihas pagtuo o paghigugma sa Ginoo o sa isig katao. Iampo nato ang ato mga benefactors and donors nga nahigugma nato dinhi, pinaagi sa ilang pagsigig palit og mga slots alang sa katumanan sa atong project kining pagtukod nato sa kumbinto. Naunta hatagan sila sa Ginoo sa kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag kang San Ireneo obispo ang malampusong paglig-on sa kamatuoran sa doktrina ug sa kalinaw sa simbahan. Itugot among gipangamuyo tungod sa iyang pangama nga human kami mabag-o sa pagtuo ug paghigugma, maningkamot kami kanunay sa pagpalambo sa panaghiusa ug panag-uyon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Human niini nakakita si Abraham og pananaon ug nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya. Ayaw kahadlok Abraham, ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw ganti nga dako kaayo. Apan si Abraham miingon, Ginoong Dios, wala ako'y anak. Busa unsaon kuman kanang ganti.
Ang bugtong kong manununod mao si Eliezer nga taga Damasco. Sanglit wala mo man ako hatagig anak, ang makapanunod sa akong kabtangan usa sa akong mga ulipon. Uniya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab. Kining ulipuna dili maoy makapanunod sa imong kabtangan kundili ang imo gayong anak. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan. Tanawa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abraham sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarom sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur sa Kaldeya aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abraham miingon, Ginoong Dios, unsaon kuman pagkasayod nga ako na kini. Ang Ginoo mitubag, dad-i akog nating baka ug kanding ug karnerong laki nga tulo katuig ang kagulangon ang matag-usa niini. Pagdala usab ug tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abraham kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masig kapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpas sa mga pinikas ng mga mananap ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abraham. Sa pagkasalok na sa adlaw, nahikatulog ug nahinanok si Abraham ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalok na ang adlaw ug ngit-ngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abraham. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Ephrates. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isang yaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan. Isang yaw ang tanan niyang katingalang mga buhat. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Paghimaya kamu diha
kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Abraham, kamong iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta nagahari ang iyang panghukom. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, ang tuod sa kaaturan. Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanhi sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayog bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sukad pagyod sa pagsugod og sangyaw ni Kristo sa Ebanghelyo na iyang gidala, naglalis na ang mga tao. Sige nang linalisay niya ang isyo, tinuod ba nga si Kristo mao ang Mesiyas o dili. Niya ni sangko gyud nga gipatay siya. Hangtod karon sige lang yapong lalis o kinsa gyud tinuod nga sinugo sa Ginoo. Daghan na kayong muklim nga ako mao si Kristo, ako ang tinuod nga gisugo or sugo sa Ginoo. Daghan na kay na lalis lang yapon hangtod karon, siging lalis ana
Pero si Kristo simple kaig solusyon, mailhan nato ang usa ka tawo, ang usa ka propeta pinaagi sa iyang mga buhat na ay mini na asay tinuod nga propeta. Lingi ay montupad na unsa man ka mini o tinuod. Ay daghan ra ba sa kaing musimba? Kamudihan anong na ang musdaplin dire mo panuol mo dire kay mahimo mong mini. Gina. Ang atong pamaagi dinhi paduol gyud sa altar dili palayo. Na dapay daghan kay likuranan ay mo diha nang daplin kay mura mong tagalaing planeta. Og dili mo paduol mini. Og mo paduol. Kana ha usa na na sa mga timaan na magitaan ng kinaiyaha. Ano bang maglain-lain gyud ba? Kanang ako'y magbuot nako. Ana. Dinis atong simbahan way waunta ng kinaiyaha kay manimba tas Ginoo, ang magbuot ang Ginoo. Nya dinhi sa simbahan nato, gipraktis nato ang pipila ka mga timailhan nga tinuod tang magsisimba. Unsa man paduol sa altar. Unsay bakanting lingkuranan nga duol sa altar, maoy lingkuri. Ayaw pagpalayo. Kay ang Ginoo, muingon gyud, come to me. Di ba? Hoy. Kana. Nya nganong atong kaslayo? Naday come na away from me. Muingon ang Ginoo, away from me. Come to me. Gani ang Ginoo gani kalayo sa langit dinhi nanaog gyud siya kay gusto gyud siya sikit. Og kanang mga mini nga propeta mao na sila ang mga tigpakaaron ingnon gasunod sa ilang kaugalingon wa magsunod sa Ginoo. Elingi ay montupad og usab. Sa mangka nagsunod kas Ginoo o imong kaugalingon. Ingnan. Nakanang imong kilay, kinsa may gisunod ni mo anang imong kilay. Kanang imong buhok, kinsa may gisunod ni mo ana. Kanang imong naong, kinsa may imong gisunod ana. Ang imong ay mga buangon kita eh. Tuo tag sige tag simba dinhi nga tarong na ta. Wow. Mga buangon, apil na ni nagwali. Magdepende gina sa atong matud pa ni Kristo sa atong bunga unsa may epekto sa atong binuhatan, nakapahiusa bas mga tao o nakapabuwag sa mga tao. Ana nakahatag bag kalinaw o kagubot? Niya daghang mga naa sigig simba moy hinungdas kagubot. Apil na ninyo na nagwali. Samot na lang na naglingkod niya, gaduka-duka pa. Utro sana. Kanabang atong ka-stubborn ba? Kanabang atong pagka-self-righteous, pagka-self-centered, na ang Ginoo muragwa na ilabot sa atong kinabuhi, pero kita mo'y gustong mudiktar sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, hatagi ko niini. Ginoo, makapasar unta sa exam. Ginoo, mapromote unta. Ginoo, siging diktars Ginoo, pero inigingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan. Ayaw pagsigig pangigi anang mga yuta, kana mga utang, ayaw na paningil ana. Oy, asa maminaw. Kanang mga bit ni mong bana or mga bit ni mong asawa, pasay lualag kapituan kapito, apil na sang iyang kabit. Na, sa musunod. Nakakisay musunod, ana, bita, sa kamot. No, di pulos-pulos, kita buangon. O na, mailhan sa bunga. Muna, si Abraham, usagid sa modelo sa atong pagtuo kay bisag tiguwang na siya kaayo kani manggo mga tiguwang lisod tudluan tinuod gyud masinupakon. Mga tiguwang
masino pa ako nun? Kung kanusa na himong tiwasonon, magsige pa yung tiwasonon. Pero si Abraham, ha? Timanis si Abraham, 90 na ang edad. Giingnan niya po sa Ginoo, makaanak kag daghan. Ikaw si Abraham, unsaon pa man ako pagkaanak na daghan? Tiguang naman ko kayo. Ingon din Ginoo, tanawa na mga bituon. Nituo si Abraham, nisunod gihapon bisag ang iyang edad, tiguang na kaayo. Wa yun makabsis pagtuo ang iyang obedience to God. Wa magagad sa iyang edad. Wa siya mang rason. Moto nga ni abot yung panahon nga nakaanak gid sila, 100 years old na edad ni Abraham pagkatao ni Isaac, ilang unang anak. Diha siya nakasabot, o karon siguro ko si Abraham nakasabot na gito, nga kadto ding anak nga daghan kaayo nga gipasabot sa Ginoo, mao di ay ang mga tinuod nga mga magtutuos Ginoo. Kana bang kaliwat ni Abraham diha sa kinaiya sa iyang relasyon sa Ginoo, hangtod gutong nanganak na siya ni Isaac, pag edad og 12 anyo sa iyang anak, giingnan pag isa sa Ginoo, ihawa ang imong anak niya, ihalad nga rin ako nga sinunog. Gisunod niya pong Abraham, pila na may edad niya ato? 112 years old, kamao lang niya pong musunod sa Ginoo. Nilingian na imong tupad, labi na nang medyo tiwasono na ina musunod pakas Ginoo. Ina musunod pakas Ginoo, o porti na ginimo yung kamasinupakon. Ah, karon ganin panahon na, dili ra mga tiwasonon mo'y masinupakon. Oy, ang mga batanon, masinupakon na kayo. Batanon pa, kana mga bata, kusog mo na musunod sa ginikanan, panglaba, panglaba mo na, bisag usahay kontras buot, bangon na, mabangon man na. Pero karon daghan na kay mga batanon, masinupako na kayo. Batanon pa gani, ha? Niya, ma-develop na na nila, ay, inikatiguang, na parte na ginaka masinupakon. Mauna, dinis atong simbahan, na atay mga role. Asa mo lingkod, unsaon paglingkod, unsaon pagsimba, na atay role. Nga naman, training-training lang ni. Kay kanimang kong mga balaod, mauni maghatag og maayong bunga. Muna si St. Irenaeus, gipakamatyan giniya ang doktrina sa simbahan. Unsa may doktrina sa atong simbahan? Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Muna hasta kaaway iyang higugma, patay siya. Ngayon, no, lingi ako nung naimuntupad na andam ka magpakamatay para nako. Sige, ing na. Kana di magina ninyo kaaway, kauban ra maginas pagsimba, pero ing na ko no, andam ka magpakamatay para nako. Sige. Oh, wag yun mulingi. Klaro anang inyo mga nao. Hadlok ta magpakamatay oy para sa atong isig katao. Okay rag sila'y mamatay, basta ako buhi lang ko, buhi lang ko. Mao na rong gubat. Gubat ba? Tanawa, unsa may gibarugan anang nagsigigubat, mas maayog kamo maoy mamatay kaysa ako. Muna bumbahan tagin mo maayo, rakrakan tagin mo maayo. Pero dili na maoy makahatag og maayong bunga. Ang makahatag og maayong bunga, magpakamatay ta para sa atong isig katao. Mabuutan man or mabuangon. Sus, ugmao pa lang ni buhato, no? Pagkanindota. Pero nabi ay pipila nga nagbuhat ani. O sana silang ibuhat, kana yung pagpalit og slat. Lagi. Daghan kay nag-text na to din he. Na ay masakiton, na ay stage 4 cancer, palit lang ya pog slat. Na apag yung gibuagan, gibiyaan sa bana, kay tuan nas kabit, palit lang ya pog slat. Kaya nga naman, ang gugma nila dinhi sa simbahan labaw pa sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon. Murabag makaingon ta ba nga, dili babag ang akong sakit, dili babag ang akong kasakit aron muundang kog hatag padong sa simbahan. Dili gani babag ang akong kapubri. Sunan ganang maninda lang sa bikiri.
Kana bang tindira bas bikiri mutigong pagyog kwarta para ipalit og slab, driver og habal-habal, mudalikyat pagidinhi gadas yang ipalit og slab. Ni ano na nagdag sakyanan. Oh, palit gyapon. Palit ya gyapon. Oh, na. Naay bata dinhing magsigig balik-balik, 11 anyos na siya. Ang iyang mga madawat nga kwarta sa iyang ginikanan, sa iyang mga iyaan, kay may man sa kaysiyang mo, paraig-paraig. Iyang tigumon niya, iyang ipalit og slat diri. Dahil nagingon siya nako, Father Obod, ipalit na sa kog slat. Nako, ah, biliban ako ni mo. Mangimbitar pa sa iyang mga iyaan, ay, pamalit mong slat itong Father Obod eh. Na di maikog ang iyaan nga ang pagumangkon nga 11 anyos palit magganing slat sila na noon nga nay income di mo palit unsa man na mauna ang kasing-kasing nga gitawag og Kristiyanos nga kasing-kasing kanabang kasing-kasing nga Dios noon maunay gitawag og tinuod nga propeta. Salamat kay daghan tag tinuod nga propeta. Halin-halin na gitawon atong slat. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ni abot nag 28,921 kaslats. Ah, pagpag yes, dotaan eh. Naapay 47,079 kaslats. Ah, mawara man niya ni Kalit ba? Labi nag daghan na kaayong mahimong tinuod nga propeta. Nya sa ato sang 19 slot challenge kutob man ikarumpit sa 30 na to ipon niabot na sad siyag 161 ka 19 slot challenge. So pakpakya po na iniingon ako Padir, nganong imo manang pakpakan nga niingon ra bang Ginoo wala naman kay ganti kon pasidunggan ka diris kalibutan. Nako wa man mini pakpak og particular person, ni pakpak man mi sa group of persons. Nya wa man sana sila mangayo nga pakpakan, kami may ni pakpak nila. Oh, ningon mo sa Kristo, dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo, pero ayaw pangayo, dawat lang. Ayaw mo pangayo nga pakpakan, dawat lang sa pakpakan, di ba? Namo sa uban mubadlong nako Padir, ay kog pasalamati kay mawa na koy merit dito nako wa makakamangayo nga pasalamatan. Awa abisan pag 1000 times ko magpasalamat nimo wa man ka mangayo kamong mga bana, wa mo mangayo nga pasalamatan sa inyong asawa. Wa di malangit mo kamong mga asawa, wa mo mangayo nga respetuhon gid mo sa inyong bana. Wa mo mangayo. Kinsa dining asawaha nga okay ra gyud insultuhon or i-abuse sa bana ta sa kamot. Ah, pulos gyud mo mga way ayo. Pagbag-o na oy, pagbag-o na. Ning kay ikaw pa der okay ra ka og binuangan ka sa imong parishioner. Okay. Okay ra kag libakon. Okay. Okay ra kag daoton, kadaghana. Okay. Okay ra kag patyon. Time sa ato sa una-una. Patyon ta makahuman baka mo aning project din hino. Makahuman mo dili. Aw di og pagbuot Ginoong patyon di okay ra sad. In short, ang tao nga maa ang tinuod nga propeta kanang kanunay nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mahinomdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasabot ang Ginoo maugi atong sundon kay di gid ni siya malimot. Kita dali ramantang malimot niya kun atong sundon ang atong kaugalingon, malimot tas atong kasabutan. Daghan na kay dinhing gustong makigbuwag sa bana kay sigihan na lang siya kulata. Ako da yung pahinungduman, pagkasal ninyo, unsa may inyong kasabutan. Siya, ambot pa dero eh. Isod kayo pa dero, nalimot na ko pa dero. Kinasal mo, o kinasal. Nako, niingon mo pagkasal,
sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Nahinomdom ba kaani? Sa oo, naingon ko nas una pero lisod pa diro eh. Lisod. Nako, oh, baka kunday ka. Balik ug sunod si Ginoo sa kasakit ug sa kalipay. Ako din nga naon. Hangtod yun, maulian ba yasad? Bitaw pa diro no? Nako, oh, karon kasakit pa ron. Iagi mong kagagkalipay. Pag honeymoon dahil ninyo, wa nam toy honeymoon pa din mabdos naman ko ato pa din ko ah akato na lang kuan kato na lang wa pa ka na mabdos katong una gid ninyo bang tinukhangay unsa may mong gibati ato di ay atong inyong didate ana di ba malipayon ka uban niya no mukilig ka excited ka ana maganahan ka kadto siya mautoy kalipay ha karon mao na ni ang kasakit embrace i-embrace ng tanan, lipayon rakas Ginoo. Niya abi ninyo mga igsoon, 100% sa misugot o misunod aning maong maong tambag. Kanabang mahinumdum tas original nga gikasabutan nato tali sa Ginoo o tali sa atong isig katao, 100% na himong malinaon ang ilang kinabuhi, nasulbad pagin ilang problema. Nga naman, kay milihok ang gahom sa Ginoo ngadto sa mga tao nga masinugtanon sa iyang kabubuton. Si Abraham nakatagamtam og katumanan. Kita sad makatagamtam og katumanan. Si San Ireneo hangtod karon nahimong modelo sa pagsugot sa kabubutos Ginoo, taliwala sa kasakit hangtod sa kamatayon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Yung na sugod karon mag mahinumdom na tas atong kasabutan, ha? Yung na mahinumdom na tas atong ikasabutan. Ayaw limot-limot diha. Nya na timingan man ang imong gilingi, ang imong giutangan na hinumdom ito kanusa. Inong dumito kanos akan isaad ha masing maglimot-limot ka diha. Sige manindog na ta. Mga igsuon, ang kamatayon og pagkabanhaw ni Hesus maoy nagbunga sa atong kinabuhi og kaluwasan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pangaman ni San Ireneo muingon kita Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga dadon sa simbahan ang mga matuohong Kristuhanon, ngadto sa dalan paingon sa mithi sa gugma, hustisya o kamatuoran, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang kabus nga katawhan, dili mapahimuslan, ni mapasalaag sa bakakon o ambisyosong mga pangulo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang katawhan nga nabiktima sa inhustisya, maalim o magkakat-on sa pagsalig o sa pagpakighigala pag-usab, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga masakiton o ang mga himalatyon, makaangkon o kusog, gikan kang Hesus, nga mianhi arong tabangan ang mga masakiton o ang mga walay ikasarang, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Nga ang mga nangamatay, makadawat na sa mga ganti sa ilang paghago dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Langitong Amahan, ikaw ang among kusog, panahon sa among panginahanglan. Dawata ang among pangamuyo, nga gitubo'y nganha kanimo sa pangama ni San Ireneo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay ikan sa imong kamay, mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. Maghatag unta kanimo og himaya Ginoo kining sakripisyo nga malipayo namong gihalad kanimo sa adlaw na tawhan diha sa langit ni San Ireneo, makadugang unta kini kanamo sa paghigugma sa kamatuoran aron mahupta namo nga way sayop ang pagtuo sa simbahan o ang walay pagkatarog nga kahiusa niini, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Ireneo sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi, pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo,
mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ani a nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ireneo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dumog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ikaw ang nagagawa.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibukang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita.
Ginoo, pinaagi niining Santos nga Eukaristiya, ihatag kanamo ang dugang nga pagtuo aron kini nga gihuptan ni San Ireneo nga nakahimo kaniyang mahimayaon hangtod sa kamatayon, makahimo usab nga matarong kanamo nga tinuod nga nagsunod niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang Diyos nun nga kahiusa, divine unity. Nga mahitabo ra ni kung magsunod gitas Ginoo hangtod sa kamatayon, dili magsigig sunod sa atong kaugalingong mga gusto. So salamat sa nagsunod sa Ginoo nga nipalit sa atong mga slots dinhi. Padayon lang tagpalit ha. Nya, padayon sa tao, support sa atong YouTube channel kanang Padresiano Ubod aron nga duna sa tay madawat dinhi nga mga monetization puno-puno sa atong kaning charitable fund. Salamat kay ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Agamahan kita, karun, panganak sa Diyos, namulahan kita ang tanan sa iyang minisyon, at naigunang aman ng anak ug Espiritu Santo, karun sa giyan, atong pasimbahon,